Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So karon atong demo na demonstrate sa inyo ang proseso sa pagligo sa pag-prepare sa minatay. So atong nakuha kagahapon brief introduction. So unsa ang buhaton nato kung ang tawo naghingalo. So first, ibalik nato ni review. Once ang tawo naghingalo, sakaratul maut, nagmarasaya, ang inyo nato ipaatubang siya sa kibla. Amo dito ang kibla, inani ang proseso. Ana, dito ang tiil, butngan ug unlan dire. Pataas siya. So ang naong mo'y magatubang sa kibla. Dili itong ulo ang moatubang sa kibla. So ana ang proseso niya. Then saga kamay. Og pwede pod basahan siya og Surah Yasin. So, ang hadith na Hasan. So, pwede siya basahan og Surah Yasin. Mintras, nagahingalo. Then, kita nga, buhi sa iyang palibot, padunggo nato siya og talkin, katong La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. So, dili nato paspasan. Hinay-hinay lang. La ilaha illallah. Ipadungog nato sa yaha. Ang uban gani, hung-hung sa dalunggan. Ginabulong na siya, La ilaha illallah. So, ang importante, talkinon nato siya, ipatalkin, ipadungog nato sa iyang syahada. Then, kung naabtan na siya sa iyang kamatayon, bawian na siya kinabuhi, ipiyong ang mata. Ipiyong ang mata. Then, kung nasa sanina, hubuan nato. Then, tabunan nato ang patay. Tanan, tabunan, nana. Tabunan siya. Then, sige taog, dua. Ya Allah, Allah magfar. Pwede gyapon ta atong linggo, ya Allah kawiyan, ya Allah kaluy siya, ya Allah pasayloan niyang sala. So, inana na siya. Then, after ana, so pwede pa ni siya, ikaw nga nakadungog sa balita nga namatay si fulan, or kisa pa diya nga imong paryente, or kisa pa diya, pwede nimo abrihan ng now then, mukis ka sa iyang agtang. Agtang or cheek, no problem. Wala problema. Pwede ka mukis. Pwede ka mukis diha. Wala problema. Mintras, wala pagiliguan. So, ina na ang proseso niya. Then, pag... mahram. Kung mahram pwede, wala problema. Kung mahram. Mahram lang niya. Pwede mahram niya. Mahram niya. Lain po kayog mo case tong dili mahram. So, dili pwede. Basta as long nga mahram. Mahram. Nana na siya. So, pwede mo kiss ang mga mahram. So, karon proseso sa pagligo na. Ay, isa na ang usip din. Ito nga pag kuwan na niya wapak na yan at tumatong yan mga Not necessary. Dili gyapon. Pagkamatay niya, not necessary, ipatubang gyapon nimo sa kibla. balin daw man. Kaya iproseso naman na. Iproseso na. So, importante gani, isa community, natay magsalul mayit ka ng liguanan o patay. Muna ang problema nato sa tuwa karon. So, kung na may mga community, pipila lang ka community karon nga naay liguanan og patay. So, bot pasabot kung nagpadaghan ta og mga masjid musalla request, dapat i-requestan pod nato og kanang liguanan og patay. And every community gani dapat dili lang liguanan sa patay kundi nagay gamit pang patay. Nagay gamit preparation. Kay ako katong gikan mig Indonesia, dito na ko nakuha ang idea. Kaya in every community na sila'y gamit pang patay. Na sila'y nakapundudaan nga tela, na nakapundudaan ng mga gamit. O katong pambitbit gani, kargahanan sa patay. O, murag tarima. So, mo na akong gina-request in every community, dapat na mo anak. O, dili na ta magpabilin pa ato mga tiniguang nga pamaagi nga, kawayan, kinanglang kawayan. Unya, pagkawaman og gamit, ibilin na, tagtaron. Dili, so kinanglan. Kung na takaroon, sundo na nato ang tudlo sa Islam. Sayon ra kaayo. Dapat laging handa na ta. No, sa ubang community gani ang ginagamit is folding bed. Gibot nga lang og kawayan sa ubos para pagbitbit. Inana na siya. Inana lang kasimple. No, nanay mo tela, nanay mo gapas, sabon, shampoo tanan. Ready na siya.
Bilang tabang nato sa namatyan. Tabang nato sila ha. Instead na, although, ang galas doon sa minatay, nasa pamilya niya. Halimbawa, ang namatay, asawa. So, ang bana mo mo produce og mga gamit, mga tela, tanan. Ina na lang gyapon. No? Kung wala, sada ka lang ta sa community. Depende. Shahada lang. La ilaha illallah. Wala ni Muhammad Rasul. Pero kung kumplito ni mo, wala yung problema. Pero ang gibutan dito, talqinos shahada. Ay la ilaha illallah. So, mato no? So, proseso ta sa pagligo. So, sa pagligo, kinahanglan naay sifa, naay kinaiya, qualification sa magligo. Dili tanong pwede magligo, no? Kaya ang hukom sa pagligo sa patay is fardu kifaya. Idha qamal bab, sakatal ithmu anil baqi. So, kung pasabot kung naay mo tindog mo trabaho, maluwas ang uban sa sala. Pero kung wala ni magtrabaho, although naay kabalo, damay tanan sa sala. Fardu kifaya, dili fardu ain. Fardu kifaya. Fardu kifaya siya. So, ang magligo, duha, tulo, upat, dili kayo daghan. Duha, tulo, paisa ng duha, tulo, or upat. Kung na mag-observe, ipa-observe lang ninyo. Pero kinanglan ang qualification, una-una, kanang mapagkakatiwalaan. Dili chismoso, dili tabian. Kung unsa ang nakita niya sa patay, kailangan paggawas niya, dili niya ipanabi, dili niya libakon ang namatay. Dili pwede. Dili niya pwede dauton ang namatay. Hilom lang siya. Yan ikaduha, kinanglan na ay experience sa pagligo. Dili pwede nga ang hayron ninyo pagligo katong dili kabalo. Kay basig pambalian unya nang namatay diha. No? So dili nana. So kinanglan na experience ang magligo. Then atong gingong kagahapon ang the best nga lugar sa liguan sa patay kanang taas. Di ba? Taas kanang dili maglisod ang magligo. Kaysa karon manggod hangtod karon naaandan lang gyapon nato nga sa sulod sa balay ginaproseso ang patay. Kwarto nga maglisod pagid kay mubo kaayo. So dapat katong taas kuna dili maglisod ang magligo. So naay alalay na sabon, na shampoo kompleto na tanan. Dahil sa sulod sa liguanan magligo, magproseso sa patay, dili magsaba, dili magsigig chismis, dili magsigig tabi, dili magsigig kinataw anay sa sulod. Hilom lang. Kung pwede kung nakay-kwan, Brad, palihog ko. Bro, palihog. Dili ito murag na mo sa palengke. So, hilom lang ang proseso sa pagligo. Kung pwede ka nang makuha ka lang sa tingin, singas-singas lang. Pwede God storya, pero dili kayo ka nang saba kaayo. Kay giunsa nato pag-atiman ang buhi, labaw na nga atong atimanon ang patay. No, labaw na atong atimanon ang patay. Dili pwede. So from time to time kaniyang kamot nga natanggal. From time to time, lihok-lihok ko niyang kamot. Joints, di mo gidi mabali ang joints god. Ang abaga mo matanggal. Lihok-lihok ko na siya nananaon para dili mo kaging yang kamot o yang tiil, bali-balion na siya. Lihok-lihokon ang mga tudlo. Ayo yang lihok-lihok ang ulo ba siya nananaon imong ulo. Dili. Kamot lang, kamot or tiil. Joints din mga tudlo o daliri sa kamot. Lihok-lihokon na siya para dili mo kaging. Kay dire og dire. Nananaon na siya or dire. Lihok-lihokon na siya. Dili ayo paspasya. Mara kang nagbomba diya. Dili na siya. Tuhod gyapon ni nananaw gyapon. Hinahinay lang gyud. Anana. 3 times, 4 times, 5 times balik na pod dito na pod. Hinahinay lang para dili siya mukaging, dili mo gahi. Then importante sa magligo na ay guantes. Na gloves. Sa unang panahon ang mga katigulangan kanang ginapasandig na nila, ginaana na nila sa una ang pagligo. Mga katigulangan ni nana. So pati po ang nagkugos sa patay, maapil og ligo og basa. Ginana. Then duha ang nagaligo, duha tulo. Kining isa diri lang gina. Sa gina taas kayo ang ginabutangan ana gyud. Mura ni trabaho niya magpugong. Ana ra gyud. So pati siya maligo mabasa.
Ah. Pero ang tama nga procedure sa pagligo sa patay, even duha lang mo, tulo okay na. Ah. Mo nang taas gani, ibutang level up, taas nga lugar ang patay, kay anaon ra na sa kamot nimo. Nga na kay alalay diha. Then ang imong kamot, isulod diri sa tiyan, haploson. Haploson. Dili kayo, duot kaayo, dili pud kaayo, gaan ra kay mong kamot. Tanang, tama-tama gud og imong haploson, mugawas ang yang ugaw. No, 1 time, 2 times, 3 times, haploson gyud na. Aron mugawas ang yang hugaw. Ana na siya. Ha? Nakuha? Then, isulod nimo ang imong kamot dito. Hugasan. Hugasan nimo. Dili na tong ginabuhat sa mga katigulangan nga isuksok ang tudlo sa bangag. Oh, dili to pwede. Dili na to siya. Torture na to siya. Ha? Ana. Hugas. Ha? Mo to ang una. Ang una is bago to siya buhaton, hugasan sa tubig tanang lawas niya. Spray. Ayo, pod basig sakit pod kayo. Katong simple, unahon ang right side, then left side, then ulo. First mo to first nga ligo. Wala pa'y sabon, wala pa'y shampoo. Di pa, isa. Wala pa. First nga ligo pa to. Then, basahon lang sa. Then, pagawso ng hugaw. Pagawso ng hugaw. Pagawas sa hugaw, limpyuhan tanan, limpyuhan. Huwag ka maglimpyo, ikaduhang ligo na pod, nanay sabon, nanay shampoo. Nakuha? Yung ako vice versa yapon, vice versa or right side yapon. Right side. Ako na to karon, relax lang. Pagligo, unahon ang right side. Right side diri. Tanan, gikan sa abaga, padung tiil, right side Right side. Bas og tubig, bas unog tubig, then sabon. Sabon. Then left side. Ana. Left side na pod. Liguan gina siya ha, bason. Then sabon shampoo. Then right side sa likod. Unsaon man pagsabon sa right side? Anaon ba? Lisod. Ang estilo ana, anaon. Anaon siya? Naalalay. So ikaw dito nga alalay, ikaw ang musabon diri. Sabon. Right side. Then sabon na po ng left side. Tanan. Then ibalik siya gigda. Pero nakatabon lang gyapon ang yang aurat dili pwede nga abrihan ninyo. Nakatabon ang yang aurat. Relax ha. So mo na siya. Inatong procedure. After sa lawas, shampoo. Kung babae, tanggalon ang yang centipede. Kung babae, tanggalon ang centipede. Shampoohan gyud maayo, sabunan, shampoohan, basaon ug maayo ang ulo. Nana lang gyapon ang laki, sabunan, shampoohan maayo yang buhok. No, tanan. Then pagka manana, third one, final nga ligo. Tung banlawan na siya. Magsugod lang gyapon sa right side. Right side, then left side, then inato lang gyapon. Anaon siya. Liguan, mas una dito, right side, then sunod, left side na pod. Inato lang yapon, kung yusan yung pagsabon, inato lang yapon pagbunlaw. Then, ang ulo. Mo to last, final nga ligo. No, natay sari yapon. Kaya huwa naman, hugaw, nanggawas naman ng hugaw. Then, sunod, kung namoy nakitaan nga medyo kampat ang iyang bungot, pwede ito siya, triman. Triman lang, trim. Kung kita niyo kalkag yung buhok, pwede gupitan. Kita niyo dire daghan na kayo, pwede to gupitan. Yang kuko tag-as kayo, pwede to siya. Tanggalon ang kuko, hingukuan siya, hilkatiran. Then kadtong kuko niya nga gikuha ninyo, pati buhok, pati balahibo siyang ilok, buhok sa ulo, ayo to ninyo ilabay baluta o puti nga tela, ipauban to paglubong. Ina na ang proseso niya. So, nakuha ninyo? After ato, abdasan, ablusyon. Hindi na kinanglan. Then, sunod ang
Ablution. Ablution, hugasan ang duha ka kamot. Hugasan, right side. Ana, gyapon. Right side siya. Unahon ng right side, gyapon na. Permanente. Permanente right side. Then, sunod ang left. Wala. Then, mukuha kag tubig. Muto ang madmada. Pangalimugmog. Kuha kag tubig. Pahid lang sa baba. 3 times, ha? 3 times ang pagpamugmog sa iya. Ang abdas, dili na ito itong dati na kwan. O, nato lang pag-abdas ang procedure. Di na, ni pwede pa imnog tubig niya, naon. Mukha lang kag tubig, ipahid sa baba. Ana lang na siya. Then, tubig na po para sa ilong. Mukha lang kag tubig. Ana. Then, pahiran nimo ang naong. Then, ang kamot, right side, 3 times. Dili lang yapon, left side, 3 times. Then, ang ulo. Then, dalunggan. Then, tiil. Pwede ka mo ni-spray ganito lang. Dili, ikaw mismo. Lagi. Hugasan, pwede ko i-spray, wala problema. Mo ganun, nakaialalay. Nakaialalay. Then, kung babae, kay gitanggal man tong centipede niya, pag baluto na siya sa tela, ibalik na po og centipede ang iyang buhok. Ibalik na po og centipede. Tulo lang ka centipiran. Tulo lang. So, kung magligo, kung mag-abdas, trapuhan na siya. So, ina na lang kasimple. Dali lang to siya. Ingon sa ubang ulama, ang last na ligo, katong banlaw na siya, but nga ninyo ka ng pahumot tong tubig, kafur. Kafur. Ay po tong daw ni, kay ilaay man na, kaya daw ni, intended man na para pang sanina. Dili man na pang patay. Dili man na pang, panligo sa patay. Pero, lain po tong kampur nga, baho man to siya. Kung na mo'y kahoy nga humot, katunduka, kaya katong kahoy nga kamanyang, pwede to siya isagol sa tubig. Humot man to siya. Pero sa kuha, kung dili na gid kaya, usa may post nga gisabunan siya, gisampuhan siya. Nga humot naman to siya daan. Di ba? So, depende kung na. Kung dili pwede, lahi pa na. Dili na to ni-appeal diya sa ligo. Dili pwede na to i-appeal, kay ligo pa man na. Di ayaw i-appeal diya. So, ina to, kung dili na kaya, ayun na, sabon lang. Sabon shampoo. Pero kung nato na mga kahoy, mas afdal. So mo to, limpyuhan, trapuhan siya, hantod nga, mauga. Muna ang proseso, ana. So kailangan hilom lang gyapon, no? Ang aura, nakatabo ng gyapon. Both lalaki or babae. Kaya ang aura sa babae, mo lang gyapon ang aura sa lalaki. Ina na lang gyapon na siya. So permanente nakatabo ng iyang aura. Inana na siya. So, sifatul mugas sila, kailangan importante. Kung magpasulod man mo, halimbawa kamo ang natahasan magligo, nga namo ipasulod nga tao nga mag-observe, i-briefing ninyo daan. I-briefing ninyo. Briefing ninyo. Nga dapat namo sa sulod, ilom, dili mag-istorya. Kung unsay nakita ninyo, what you see, what you hear, just leave it here. Ina na, katarungan ana. Masing asa na walay problema. Sir, babae, nga Ina nagyapon babae. Sabunan niya. Dili lang, ana lang. Dili man ni aura dili. Para sa babae, dili aura ni para sa babae. Babae to babae, dili na aura para sa lahat. Mo lang gyapon ang aura sa lalaki ana. Pero pwede din maligo ang lalaki sa babae. Dili pwede. Ay, babae. Kasi nag-ingon si mga pwede. Ang bata, pwede mo ligo. Dili pwede. Ang magligo, pwede bana, magligo siyang asawa. Ang asawa, pwede magligo siyang bana. Pero kanang stranger, dili pwede. Situasyonal lang yan. Dili pwede. Except kung wala na yung magligo. Situasyonal. Pero sa karon, sa hukom sa Islam, ang bana pwede magligo sa asawa, ang asawa pwede magligo sa yang bana. Inana na siya. Kaya ang the best man gid nga magligo sa patay is iyang mga guardian, mga maharim, mga wali, awliya niya. Mga relatives niya magligo. Bawa ang ilang Christian, dili Muslim. Dili pwede, dili sila pwede. Tanaw lang sila. Tanaw lang sila. Bisa pa magtanaw, dili unta sila pwede patanaw. Kaya dili man exhibit ang patay sa tuwa. Dili unta na pwede patanaw, dili sila pwede patanaw. Ang isang inahan nila. Ina, pwede, wala may problema.
Kung kaya niya, maantos niya. Dili siya madala sa emosyon. O, basi pag-abot ito, maghagulhol na unta. So, dili. O, ina na ang patakaran. So, ina na, no? Nakuha na to ang proseso sa pagligo. No, nakuha na to, humana na to ang pagligo. O, sa ahkamul gusol. So, ina na lang gyapon ang bata. Bata nga namatay. Kanang, or nahulugan, o nakuhaan ang babae. Tanawon kung ang bata nga nakuha saya is more than 4 months na or 4 months ta. Ang mga yun siya. 4 man na naman ay nanay roh kaluluwa. So, baluton na gyapon liguan. Pero kung wala pa 4 months, Dugo pa lang. dugo pa lang, so wala. Lupong na. Ilubong diretso. Dili ato liguan kay dili pa man to considered nga tao. 4 months na naginay, nanay kaluluwa. Gihuyupan na na. Gihuyupan na na siya. So manay balaod ana sa iya. Unang procedure ng nakuha. Yan nagyan po kasi sa bata. Pero depende lang sa pagbalot. Kay uban na nagsulti basta bata pa pwede okay lang tulo lang, tulo or duha pwede na. Tulo duha pwede lang gyapon. So karon human naman ang ligo, proceed ta sa kafan. Kafan, pagbalot. Usang pagbalot. Unahon na to ang lalaki, usang pagbalot sa lalaki. Biasa mo, relax lang sa kanya, ha? Tabo na yung aurat. Okay, tabi ako eh. Pila na. Ano mo nang tela. Muna ka lang sa una. Kaysa ang pagsukod ni mog tela sa patay, kailangan lampas sa ulo, lampas pud sa tiil. Naay makumot, naay allowance. Halimbawa, pila ni siya? Mga nanin siya sa 5 feet. Butan ako mga 5'3". 5'3", pila ka metro na siya? 5'3 or 5'4 na. Pila ka metro na siya. So, butan na to mga 1.5 meter na siya. So pasobrahan nimo. Sobrahan nimo dito para naay makumot, napoy makumot diri sa ulo. Na ang procedure ana. Pag sukod nimo, palabuan nimo diri mga duha ka dangaw. Ana dito, inana lang ya po dito. Duha ka dangaw imo ipasobra dito. Para nay makumot. Ana makumot ana. Sa pagbutang sa tela inana, flat. Yan ikaduha. Ayaw ipantay ang kaduha. Ana. Inana ang pagbutang. Inana ang pagbutang. Inana ang pagbutang ha. Ayaw ipantay. Then ang ikatulo mao ni ang suoton sa tunga ni. Itunga gid ni siya. Itunga gid ni siya. Itunga na siya. Ana na siya. Tunga. Ipatunga na siya. Nga kini ang mayat ibutang na siya sa tunga. Tanong ko na isa. Relax lang gud. Ibinaw si Parsoni ready ma-relax. Relax yan. Nag-ibal na. So mo na ni sa tunga. Ang kining sa tunga kini mo ni ang mamahimong thawb. Mo ni ang suot niya. Dili tabunan ang iyang ulo. Liog lang na kutob mo ni ang suot. O pwede inata ang procedure niya. Dapat moabot sa iyang tiil, ana. Tabunan niya ang tiil. Ana. Pag tabunan na, kwaon nimo ang tabon. Buta na nato na diha. Ana na siya. Muna na iyang suot. Muna iyang thawb. Tuwag yung mga Ana. Dili nimo tabunan yang naong. Thawb pa man na niya, suot pa man na niya. Unsa? Unto. Di wala problema, basta importante matabunan thawb. Pwede ganitong procedure nga anaon ba? But nga nimo sa bangagan para sa ulo, then anaon na siya. Anaon. Pag higda sa patay diya, ipasuot to sa yaha. Lusot dayon. Murag sanina siya.
Oh, then piluon lang dire. Piluon lang dito. Oh. Ang kamot pwede ana. Pati pud tiil straight na siya tanan ana. Itapad. Kamot ana pwede pud ana. Pwede pud ipa. Ana oh. Kiyam. Walay afdal diha. Walay afdal diha. Sa kunay bawan walay afdal. Bisag asa ka pwede. Pwede okay na siya. Sa dili. Oh. Oh, basta di lang nagana oh. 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 Di, tama na sa inana. Okay lang yapon. So, muna yung thawb. Muna yung thawb niya. Oh. Muna yung sanina. Then katong ubos, muna niya yung ibalot sa ihatanan. Patinaw niya. Oh, ana. Ana, birahon na siya diya. Ana, then, oh, balot na po diya. Oh. Oh, katabunan na siya tanan, ana. So kung taas dire, tuyokon, butang sa naong, hiktan. Muna gyapon sa tiil. Ne, walay ihap sa hikot. Walay ihap. As long nga mahiktan lang siya. Dili mabadbad. O nai ihap. Nai 5, nai 7, nai 9, wala may giingon dito. As long nga mahiktan. Importante taas din dire. Taas dito sa tiil. Kumuton, birahon siya gamay. Para dili kayo luag, para muhigot siya, birahon. Tuyokon dre, ibalik sa naong, hiktan. Muna gyapon sa tiil, tuyokon, ibalik sa tiil, then hiktan. Oh, wala may problema. Muna lim, di ba, nasuka, tuyokon, katag, kabos ko niyo. Oh, hiktan man, pag tuyok nimo, hiktan nimo dire. Then ibalik sa naong, hiktan na pud nimo dire. Or pwede ka po ni magad, dida. Oh, pwede gyapon di na. Oh, pwede gyapon niya na. Sunna man to. Mga sunna raman to siya, walay problema. Ina ang procedure sa lalaki. Tulo ka suot ang sa lalaki. Tulo. Tulo. Dila, tama na ng tulo. Tulo. Ha? Okay, muna ang sa lalaki. Karon sa babae na punta. So, sa babae, lalaki tulo. Ang sa ibabaw, mato ang iyang thawb sa nina niya. Ang babae, 5. Duha inana, okay na ng duha. Then mo ni ang sa ubos, yang sayal. Sayal niya. Okay. Then kini is yang sa nina. Muna yang sa nina. Then kini mo ni yang khimar sa ulo. Ah. Ano yung marang tawag niya? Amo na yung sanina niya. Ah. So 5 ka buok sa babae. Okay. Ana ha? Ikaw pa mo. Oh. Inana na siya sa babae. So mo niyang sayal. Oh. Sayal ni ana. Dili katabunan niyan pa Di pa na di sa tabunan yang tiil. Ah. Then mo niyang sanina ni niya. Mo niyang sanina. Mo niyang sa taas, mo niyang palda niya, mo niyang sa taas niya. Then mo niyang tundong. Hijab ni niya. Kamu, nara, depende sa inyo ha. Kamu man ang musukod sa patay. Wala may sukod nga gibutang sa hadith. Matabunan siya. As long nga matabunan siya tanan. Ha? Kamu ang nasayod ana. O inana ang khimar. Matabunan ang iyang ulo. Yung naubudi na dito. Dili na tabunan. Hindi natin lang ikutan din start. Metro. Ano? Tarong nga laglibod nga dili mahubad o ana. Ano na siya? Oh, ana. Oh, then tabunan. Oh, tabunin. Diha, oh. Oh, inana. Inato lang yapon ang procedure sa lalaki. Ako ninyo? Dali na kaya, pero dali ah. Walay hasol. Pero katong buhaton ninyo sa lalaki nga pagpasuot, buhaton gyapon niyo sa babae, walay problema. Katong isa lang gani kasuotan, okay gyapon walay problema. O nya na po hijab tabunan lang. Inato ang procedure niya.
Kuha na? Pero tirang dali eh. Okay na, nakuha na. Humanata sa ligo. Humanata sa kafan. Pero paminaw. Bago baluton ang patay, butngan og gapas ang mga part sa iyang lawas nga nay mga bangag o katong part siyang lawas nga ginasudyod. Mata, butngan og gapas, butngan og perfume. Ang iyang agtang, butngan og gapas, butngan og perfume. Ilong, baba, dalunggan. Then, before baluton. Then, mga kilikili. Butngan. Then, ang iyang mga tudlo sa kamot. Dire. Ini, dire. Oh, but ka naggapas, perfume man gyapon na. Oh, dire, but ka naggapas tanan. Ayang dire. Aurat pwede ang lubot. But nga na, pati tiil. Kining tuhod, but nga tanan. Ah. Oh, gapas dire, pwede sa ubos. Gapas, ana lang. Ikay ubos man na, iana man ang tiil. Dili na, ana lang ko di bot patong niya sa ubos. Oh. Ipato lang ang gapas. No, dili lang. Kay baluton man gyapon na siya. Dili na pud tanan pud now. Dili. Ana lang ana, mata. Adik may gakas ito siya. Yung ko sa laki kanong saya pagpili. Agad yan mo yan. Yan, ang gapas. Pwede yan. Mas nindot butngan siya. Kay mo gibuhat man na sa nabi. So, mga tudlo sa tiil, no? Mga tudlo sa tiil, butngan no. Tanan. Tudlo sa tiil tanan portion nga naay kuan pwede na siya butngan og gapas din. Butkan og perfume, pahumot. Pahumot na siya. Oh. Pwede wala problema. Dito na ang perfume dili sa pagligo. Wala perfume sa pagligo. Oh. Oh, dia pwede. Oh. Oh, kanan dia mga pagitan ng mga daliri, tudlo ana. But na siya. Dire, ana. Dia. Oh. Then kuan to nimo tabon sa orat. Kuan to nimo. Pwede to nimot ka gapas, pwede. Diba, kung sa wala naman tigil na Wala diaper. Wala diaper. Hindi siya diaper, pero concept. Kanang tapon lang sa warat. As long as natapunan As long ka, as- sad ba? Ibalot siya, tapunan sa warat. Niya pagka hapit na siya, tapunan na siya, kuha na to yan. Umano mo siya. No, wala brief. Carcinsilio. Ang kagan pa carcinsilio. Man na. So karon humana ta sa ligo. Humana ta sa kafan. So ang kafan but ka nag perfume. Karon sala. Pagsambayang sa mayit. Okay, procedure sa pagsala. Sad, ang tali. Ha? Tali. Dali naman ang pagtali. Ano maglibog man ka sa tali? Wala lagi quantity sa tali. Diba sad, diba dati ginagawa mo? Oh. Wala lagi. Wala, depende ra na sa inyo ha. Depende ra na sa inyo ha. Walay 7, walay 5, walay 9, bahala mo pila. Wala may dalil. Walay dalil nga 7, walay dalil nga 5. No, walay dalil. Kundi gikuara na sa itong mga katigulangan. Siyam, kinanglan dire. Wala. Wala may dalil. No? Bisa tanaw ninyo ang dalil. Walay adilla. Wala gyud dalil. Kung sa'yo tali lang sad na Tila lang gyapon. Oh. Dati sa puti god. Basta slow nga tali. sa tali. Oh, ay la patong guma interior. Kaya di siya nakagtanggal ato. Tali lang. O ba dito lang gyapon sa tela. Kaya pag-abot man ko dito sa lubong, tanggalon man gud to hubaron tong tali. Oh, so dali lang pagtanggal. So sa pagsambayang kung babae ang namatay, kung babae, wasat, pusod, surra. Diri ka sa pusod, no? Diri ka sa pusod magtindog. Kung babae. Kung babae ha? Unya kung lalaki, raas. Sa ulo. Sa ulo. Imam na siya. Imam. Na ubang ulama nga nagsulti, both lalaki o babae nakasasadar sa dugan.
dughan ka. Pero mas kusog ang dalil sa jumhur nga kung babae wasat sa pusod, kung lalaki diri ka sa ulo. Inana na siya. Siyempre niyat salatul janaza. Sa kayo, sa gilid, layo sa kwan sa imam. Anong gilid man? Anong layo sa imam? Ang imam ni portion mawkif sa imam. Wala pa ta sa ma'mum, wala pa ta sa imam. Ha? Wala pa ta sa imam. Ha? Diri sa wasat sa babae sa pusod. Then sa lalaki diri ka sa ulo. Muna paghibaw nimo kung unsa ang namatay, halimbawa ni namatay, wala ka kabalo. Tanaw nimo kung asa nagtindog ang imam, sa ulo, lalaki ni. Kung pagtanaw nimo sa tunga, babae ni. So wasat, no? So muna no, lalaki ulo, babae nasa pusod. Muna ang procedure diha. Then sa pagsambayang, mo to ang imam ang sambayang na mga hadith na nindot kayo nga ang saf sa sambayang dikit-dikit. Dikit-dikit kay wala man ay sujud way ruko. So dikit-dikit ta ma'mum sa likod. Then the best kung tulo ka saf. Labi daog ning sobra mo og 40 ka magsambayang. 40 person. 40 ka buok. So tulo ka saf. Og ang hadith po, dili lang po lalaki ang ginawahag nga magsambayang. Pwede muuban ang babae. Daghang babae ang wala naka-avail sa reward sa salatul janaza. Daghang kayo, likod lang gyapon sa lalaki. Dili sila pwede maguna. Daghang mga babae karon wala naka-avail na kay nagtuo man gud sila nga ang salatul janaza exclusive sa mga lalaki. No, dili. Man shahid al janaza falahu qirat. Wa man atba al janaza hatta dafan falahu qiratan o kamakalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinsa daw ang nakasaksi og minatay ning uban siya pagsambay ang mansallal janaza. Kinsa daw ang nakauban pagsambay og janaza na siya 1 karat. Kinsa pud ang nakauban og sambayang og janaza hangtod sa paglubong na siya 2 ka kirat. Karat ba? And every karat mithlu Jabalil Uhud. Ang 1 karat, ang kadako niya, mura daw og bukid sa Uhud. Mo na ang reward. Mo na ang reward sa magsambayang o maghatod. But pasabot, ikaw karon nga Muslim, kutob lang ka nagsala, nagsambayang lang ka, na lang kay 1 karat. Isa ka bundok lang na reward. Allahu Akbar. Nya ko pero kumuban pa ka dito hantod paglubong, duha na ka bukid. Bainal Jabalain. Jabalani. Mo na siya, no? Mo na ang proseso. Amin na sa. Mo na ang reward sa nagsambayang ubakahan ning sambayang niya ning uban paghatod. Then ang procedure sa pagsambayang 4 ka takbir, naay 7 ka takbir, naay 9 ka takbir. Naay 4, naay 7, naay 9. Kasagaran 4 atong naandan. Kung naay magtakbir og 5, tama, nagyapoy hadith nga 5. Nagyapoy 7, tama gyapon na. Naay 9, tama lang gyapon na siya. Puros na sahih. Dili ayo pagsultig mali na siya. Tama na. Kaya na hadith. Pero kasagaran na andan is 4. 4 na siya. Walay problema. Example, kung unong sa tayo, 5 sa, kung sa ibasawin din sa tunga sa pati, ay, takbir sa sunod. Makuha lang gyapon na to na. Relax lang. Hindi na nato nakuha ng 5 kay wa man nato na ng 5. So atong kaon karon 4 lang ta. So first takbir, Raf'ul Yad, Raf'ul Yadain, Allahu Akbar, Suratul Fatiha. Pwede gyapon ka mag-du'a ul istiftah, walay problema. Yan, ikaduha nga takbir, Allahu Akbar, salawat sa Nabi. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Ito na. Then ikatulong nga takbir, Allahu Akbar, du'a alal mayyit. Du'a alal mayyit. Allahumma magfir lah, Allahumma ma'fu anhu, Allahumma arhamhu, wa akrim nuzulahu, wa wassi' madkhalahu. Allahumma abdilu. No, dili pwede mahalian. Lugar Arabiya. Walay hadith nga nagpamatuod, nga nagsulti nga pwede mo magluga mahaliya. Kahit sa junasa? Oh. Dua. Dua lugar Arabiya. Then ikaw-4, Allahu Akbar. Dua ang opsyon na. Paminaw. Pwede ka magsukot
hilom lang ka, after 5 seconds, Assalamualaikum. Pwede lang ka once magsalam right side. Pwede po duha. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pwede duha. Or, pag-abot og ikaapat, Allahu Akbar, pwede ka magdua lang gyapon. Pwede ka magdua. Apil nimong sarili og lil jami, pangkalahatan nga dua. Then after na, Assalamualaikum, then Ano Assalamualaikum. sir? Why yung labis dito sir? Sa yung labis. Nara sa imo. Depende lang sa imo. Wala na hulog sa kamot. Walay hulog sa kamot. Kaya obo na to, Assalamualaikum. Ihulog ang isa. No, walay dalil nga insakto. Walay dalil nga insakto. So, kato siya, nara na sa inyo, bil khiyar, nara sa inyo kung asa inyong pilion. So, puros na siya, tama. Ha? Puro na siya, tama. Then, after na, so na sa, doon sa magkuhan. Pagkaman na, igawas na nato ang mayit or mayat. Hamlul mayit. Kaya pagpagawas, no, dili na to, dali-dali yun. Plus na ka ng soft, gentle, mild ang gyapon ang atong pagdala. No, dili na to biglaon. Then, pagkauman, pag sunod, pag bit-bit na to sa minatay, pwede ka maguna, pwede magpaiwit, pwede magpakilid. Giharam sa paghatod sa patay sa lubnganan, bawal magdala og kalayo, bawal magkanta-kanta, bawal magsayaw-sayaw, bawal na ice music. Dili pwede, haram na siya. Walay bulak nga dalon. Oh, the best afdal kung magbaktas. Ang babae sir? Dili pwede. Ah. Pwede ibaktas na to ang afdaliya. Pinaka-nindot, ibaktas ang patay, dili isakay. Except kung layo ang lubnganan, kay pwede isakay. Ah. So, mo na siya, no? Ina na ang proseso, ana. Mo na ang proseso, ana. Ha? So, nakuha na nato ang pagligo, nakuha na nato ang pagkafan, pagbalot, then nakuha na nato ang sala. So, ang babae, pwede mo apil, pwede mo avail atong karat. Ah, daghan mga babae di mo apilog sambayan kay nagtuo sila nga pang lalaki lang daw ang salatul janaza. Ah. Then afdal sambayangan. Pwede sa balay, pwede gawas sa balay, pwede sulod sa masjid, pwede gawas sa masjid. Pwede pud sa sementeryo na magsambayang sa makbara. Ah. Pero bago ihulog sa bangag. Bago ihulog sa bangag. Kaya inamo ganyan babae, naglibog siya usaon na pagsambayan dito sa kubor. So, nagtuo siya nga, munaog ang imam dito sa bangag, yang makmom nasa taas. No, dili na to. Bago inaog sa bangag. Oh. So, ina to ang pagsambayan sa kubor. Sir, Mm. Ha? okay na nawalay ko to sir. Na. Subhanallah ya Khalid. Subhanallah. Siyempre, magudo ka. Magudo ka. Apil naman, mudo na siya. Ang dalil, naay dalil. Kaya ang labi afdal, pinakanindot, kung sambayangan ang mayat sa gawas sa masjid. Not necessarily sa balay. As importante, gawas sa masjid. Naay lugar dito, portion nga, for janaza na siya. Oo, inana. Mo nagisulti sa kitab, nindot daw kung gawas sa masjid. Pero kung sulod sa masjid, may problema. Na may dalil gyapon na gisulod sa masjid ang uban mga sahabat nga namatay. Ito gisambayangan. Or ang uban gani sa una kung nainumduman, pag gawas sa balay, dito magsambayang gawas sa balay. Nato ang ilang ginabuhat. Ha? Yan mo na to, no? Wala ba kayo nakalimtan? Oh. So, sa paglubong, sa paghatod sa kubor, sa lubnganan, katong adlaw dili pwede pa ubanon ang mga babae. Kay naa pa man sila gud sa halatul huzun. Halatul huzun. Kanang kasubo ba? Napa sila sa kalungkutan nato. Lahi po kay mag-uban sila dito nga magsigig hilak kay nganuman ang pamatasan sa pagsulod sa kubor dili pwede magsaba-saba. Dili pwede magkinataw-anay, dili pwede dito magsigit-sigit. No, hilom. Solemn kayo ang pagsulod nato sa ato ang kubor. Kung ang non-Muslim na sila memorial, dapat kita pod nga Muslim napud tay dapat mura pog memorial, dili lang mura kundi memorial ang dating sa tuang sementeryo, limpyo kaayo. Kung pwede lang magtiniil ta pagsulod, magtiniil ta.
Kaya nga naman, madisturbo man ang patay sa itong mga sabas, sa itong tsinelas, sapatos. No. Dapat limpyo ang atong kubor. Tanawa ko ron, bil asafis syadid. Bisag asa ka mo adto ng mga community, bisag unsa pa nakadato nga community, tanawa ang ilang kubor. Way maintain, walay atiman ang ilang kubor. Bagnot kaayo. Oh, kunya naibangag, pasagdan lang. Dapat ang kubo sa community na maintenance, gahinan na siya og budget. Muna inshallah itong topic ug mazaka. Kay apil na sa zakat ang kubor department. Maintenance sa kubor. Di naman kinahanglan mag-hire kag tao nga maghagbas. Na may spray karon. Palit lang ka ground up, isa ka galon, 1,000. Sprayhan na. Patay. After 3 days, 1 week, patay ang sagbot. Ina na lang na siya. Dili pwede maglingkod, no? Magdubli-dubli. Oh, so dito ta sa karon sa paglubong. So duha ka portion ang pagbangag sa yuta. Al-lahad ug ang syak. Panang ana. Pwede na siya, kini o kini. Pero ang gipili sa Nabi Muhammad sallallahu kini nga, klase nga, bangag. Kanang pag naog diri, isulod dito ang minatay. Inani nga procedure. Pag bangag ni mo yuta, mga taas sa imuha, mga 6 feet, then magbangag ka diya sa ubos. Sa ubos, bangagan ni mo murag letter L. Kutob lang masulod ang patay. Pero ang portion sa pagdawat nato sa patay gikan sa taas padung sa ubos, ang diya lang ta magdua. Bismillah ala millati Rasulillah o baka bismillah ala sunnati Rasulillah. Mo lang na atong batyon, wala na ilain. Then, ang pagsulod nato sa minatay, unahon ang tiil, dili unahon ang ulo. Unahon ang tiil. Bangilan siya paigdaon sa yuta or bato. Then, ang likod pod, bangilan po ninyo. Pag-ana ninyo, pagpahigda, manong tabangan ninyo dito, then, katong tali niya, badbaro ninyo. Nangalo na? Then, bangilan diri sa likod para limahayang. Nakuha ninyo? Punto? Oh. So, pagkaman, wala na. Oh. Then, pag abot na to, ang sunna pod sa pagtabon, yahthu salat hasayat. O hasawat ba to? But pasabot kita nga, nasa taas, mukumot og 3 times nga yuta. 1, 2, 3. Then, tabunan og yuta. Then, ang procedure sa pagtabon, murag paburuton siya. Paanaw na ang yuta. Then, butgan og sign banda sa iyang ulo. Pwede bato, pwede semento. But pasabot sign nga naay gilubong diha. Dili pwede sementoon ang kubor. Dili pud pwede kuralan og semento. Tamnan or kayo dili pwede. Dili pud ka pwede magbutang og lapida nga sulatan og pangalan kanus agi panganak kanus ana matay. Dili pwede, haram. Kay tashabbu bil kufar, pag sundog-sundog sa mga kufar. Dili na. But nga lang sign sa ulo dapit. Then pa buruton ang kubor. Paburot-buruton na siya. Sign to siya. Oh. Ina na. Then after paglubong saman ad-du'a lahu. Duaul istighfar. Pag pangayog kapasayloan sa iya. Atong paglubong anang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istaghfiru li akhikum fa innahu al-an yus'al. No? Pangayo mo kapasayloan sa inyong igsuon karon kay karon ginapangutanan na sa karon sa duha ka investigador. Muhadara na. Wala na may muhadara dito, mura mo tiging sa Nabi. Although na yung mga ulama nga yusra tadhkir man to siya, tadhkir. After sa bayan, after kukulit, Wala na. Panggat siyang patagaw. Oh, tadhkir lang gani, tadhkir. May numdum lang. So pwede dito na time. Although na yung mga ubang ulama nga, na yung ubang ulama nga ginadili to nila. Pero wala may siya sa karon ako na may ubang mga ulama nga ginabuhat gyapon nila. Tadhkir lang pahinumdum. Pahinumdum sa mga taong Pahinumdum nga nasa palibot. Ah. Mo to after kay kung kuan mo basa nga dit, pagka man og lubong, nagpa-remind ang Nabi sa mga sahabat na istaghfiru li akhikumul an. Pangayo mo kapasayloan sa inyong igsuon karon.
Kay karon ginapangutanan na siya. After paglubong og yuta, pagtabon gyud wa na. Naog mo ibalik dayon, ibalik sa malaika or ipabalik sa Allah ang iyang kaluluwa dito sa kubur. Then fayujlisanihi, palingkuron ang mayat dito sulod sa iyang kubur. Then imbestigaron siya sa duha ka malaika. Man rabbuka, ma dinuka, wa man nabiyuka. Mo to ang 3 question nga ipangutana lang sa malaika. Kung mu'min ka, matubag to nimo tanan. Kung dili mu'min, sa may tubag niya, la adri. Wala ko kahibalo. Pagkuman, wa yadu billah, katong malaika, nagdala og maso. Kung dili siya katubag after sa 3 questions, bunalan ang iyang agtang o bunalan ang iyang likod. Isa lang kabunal. Isa kabunal, makadungog ang mga hayop lang. Hayop mananap lang. Aside sa tao o jin, dili makadungog. So, inato ang pagsilot sa tao dito siyang kubur. So, mo to ang procedure sa pag-prepare sa patay. Inato lang kadali kayo. Dali lang kayo, walay dagang kuskus balongos. Then, wala na tong og tubig, wala na tong magdiyaga, magbantay, wala na tong magbang, wala na. Wala na tong magbatya og Quran, wala na. Kadto siya tanan, puros bid'ah. Puros siya bid'ah. Tong babubaw tubig, batya, wala na to siya, wala na. Yes. Terminami sa sadayo. Wala na to siya. Tigbang yapo na sa. Wala na ibang. Bid'ah. Ang bang, bid'ah. Ang kiraatul Quran, bid'ah. O sa pa to? Magbubo. O magdua, wala na to bid'ah. Magbubo og tubig, wala na bid'ah. Puros na sa bid'ah. Hindi na to siya pwede. Paaso. O, paaso dahil. Nanay, panit sa lansones. Wala na to siya, bid'ah na to siya. Bunot. Bid'ah. Then, ang adab sa kubur, paminaw, ang adab sa kubur, pagsulod sa kubur, kinahanglan dili magsaba pagsulod sa makbara, sa sementeryo. Then, dili pwede mulingkod dayon. Dili pwede mulingkod dito. Although, dili siya haram, makruh lang. O, haram ang paglingkod sa kubur. Muna ginabuhat sa ubang karon. Muna gibawal ang pagbuhat og semento, bisag palibot lang. Kaya nga naman, himuon man lingkuranan. Dili pwede. Dili siya pwede. Then, ang suggestion nako in every kamo, natin sariling community. Halimbawa mo ni ang atong makbara. Dapat natay perimeter. Natay klaro nga entrance, halimbawa mo na itong entrance, then mo po atong exit. Mo na siya diha. Bago ka mo sulod entrance, kung pwede, pagpa-project mo sa inyo ha. Pagpabuhat mo og tarpaulin sa gawas sa gate, dua sa pagsulod sa kubur. Isulat og Arabic, then i-transliteration, then i-translate nimo. Either Kagan, Bisaya, Tagalog. Assalamualaikum ahlad diyar minal muslimina wal muslimat. Nakalimutan ko sa dua. Wa inna insyaallah bikum lahikun. So ba to ang dua? Butang yung sulat. Wala pa nakabuhat anak. Kung naaman, naay isa lang ka community ko ninunduman. Nakabuhat anak. Pero amot na, gibalik ba nila? Natupatan ako na, nadaot naman to. Madaom. Usul na ko na dito, pero nadaot na kay tarpaulin raman. So magpabuhat mo ka ng dili gyud madaot. Pwede mo magpalitering or kamo maglitering mo. Sa kahoy o baka kanang white kanang plain sheet gani. Pinturahan lang din, literingan. Whiteboard. Kung mas importante kanang mainitan mo, maulan na siya, dili siya ma-erase. The best na siya nga project ninyo. At least nakasara ka tong diarya mo. At least every time nga naay mo sulod dito makabasa. Simple lang na siya.